kasing-kasing nga mo'y mo control sa atong mga kiniya o batasan. These are the pages 555 to 556. Ang atong gikinahanglan mga kaigsunan ang gugma sa Dios. O karon gikan sa atong kasubo sa sala. Gikan sa atong paginulsol. Nan musangko kini nato ngadto sa kapaselo sa atong sala. Salmo 103, 8, Exodo 34, 1, atong tanaw. Kung atong kasing-kasing nabugatan tungod sa pagbati sa atong mga sala, na konsensyahan kita, tuguti ang balang espiritu, mugiya ka nato. Mugiya nga kita dadong ngadto sa tiilan sa Kalbaryo sa krus. O pangayuha ang kapasaluan sa Dios. Sigurado nga mapasaylo kita. Kaya ang Diyos maluluyon sa mga katawan ug siya magapasaylo kanila. Hinay siya sa kasuko. Padang gugma nagmapinadayonon. Salmo 103:8. Muna pasalig mga kaigsunan sa atong Diyos. Pasalun kita niya tungod kay kita nahigugma. Muduol kita ngadto kaniya. Ang Exodo 34:10 nagpakita kung unsa ka mapailubon ang Diyos. Pagkadaog ni Moses gikan sa bukid sa Sinai, grabe niya kasubo. Nga si Aaron mo'y leader sa pagsimbag Diyos nga bulawan. Iyang gilabay ang bato nga nasulat ang napulo kasugo. Napulpog mga kaigsunan. Parang Diyos wala magkastigo kang Moses. Nagingon Diyos, Moses, ikaw na magsapsap og bato, dili nako. Kay katong original, ang Diyos mo'y nagsapsap sa bato. Moses, ikaw na magsapsap sa bato. Ihatag ka na ka ng bato ha. Kay isulat na ko balik ang napulo kasugo. Kita mo na igsuno, unsa ka mapailubon ang Diyos. Pagkadako nga damage ni Moses, original nga bato, Diyos mo'y nagsapsap, Diyos nagkulit, iyang gibundak, gilabay, nabuak. Parang ng Diyos, Moses, ikaw na magsapsap sa bato. Sulatan ko usap. Grabe nga pailog igsuon ang Diyos. Wala niya kastiguha ang nabuhat ng sala ni Moses. Kita usab makasasala man. Ang Lucas 18:3 sinaingon, God, have pity on me, I am a sinner. Muna ang tuawig son sa maniningil sa buhis. O Diyos, kaluya ako makasasala. Muna atong gamiton sa atong pag-ampo ngadto sa atong Diyos. Apasadili pakita mo singgit sa pakitabang, ang Diyos nag-andam na og solusyon alang kanato. Mayang gibuhat alang kanato og siya nibuhat diha kanato. Ang iyang gibuhat alang kanato didto sa Kalbaryo sa krus. Og ang gibuhat ni Jesus dinhi kanato mao kanang buhat sa balang espiritu mga kaigsunan. Igsoon, tanawa og unsang pailob sa atong Ginoo. Sa tanang panahon sa diha nga kita makasala. Siya nagatindog sa pultahan sa atong kasing-kasing ug siya nagapanuktok. Ngano man gyud nga magpalayo mong kita gikan sa atong Dios. Karon dayon. Sa diha nga dunay mga sala nga atong nabuhat, ayaw kalimot. Ang Dios naa sa pultahan sa imong kasing-kasing nanuktok si Hesus. Pasudla ako kay ako mukaon kauban kanimo. Og sa diha nga mosulod na si Hesus, ihatag ang imong bugat nga gibati nining kalibutan. Ang sala nga imo nang gipasan, ihatag ngadto sa atong Ginoo. Kay siya maghatag kanato sa kinabuhi sa pagka-matinuman. Sikaraya 3:4. Yes, mga kaigsunan. Ang sinulat sa Salmo 103:8 o Exodus 34:1-10. Ato ning sabton sa pagbasa ang Salmo 103:8. Ato ning tanawon mga kaigsunan. Niya nasulat sa Roma 6:23, pamalandungon nato ni di nato dali-dalionin sa pagbasa. Atong basaw ginahinay
Dahil atong sabton matod pa niya, kung ikaw mo alagad sa sala, nan siya mo imong agalon, ug unya imo ning bayran diha sa kamatayon. Apan kung ikaw iya ni Ginoong Hesukristo, ang Dios magpasaylo, ang Dios maghatag kanimo gasa, gasas kinabuhi, kay ang Dios sa walay katapusan makig-uban kanimo. Pamalandungon kini nato. Muyok buta sa sala, musangko sa kamatayon. Apan kung kita mupasakop ni Kristo, adunay gasa nga hatag kanato kinabuhi nga walay katapusan. Pamalandunga kini nga sinulat igsoon. Ang Dios may gasa alang sa mga katawhan. Busang resulta niini, sila makabaton og kinabuhi diha sa Dios sa walay katapusan. Tungod kay ang atong Ginoong si Kristo mo may nagbuhat alang niini. Roma 5:21. Nining kalibutan na. Mailhan na to ang mga tao silang pamisti o mga gamit. Tanaw ra ninyo ng Kongreso. Tanaw niyo ang Senado. Di ko abogado, apan nadungog man ninako sa mga abogado nga nagyon naa sa Philippine Constitution. Wala lang po ko mag-research sana. Nga kung ikaw nagserbisyo sa gobyerno, kinahanglan yano ang imong pagkinabuhi. Di nimo i-display ang imong mga kabtangan. Pero sa mitabo, sa Kongreso, ang relo, tagpila ka milyon ang kantidad. Sa Kongreso, bakos lang. Pastor unta na siya, unya karon na himong senador at congressman. Ang iyang bakos, 35,000 pesos. May dinako na masabtan mga kaigsunan. Mga congresswomen, ang ilang mga handbag, grabe kamahal mga kaigsunan. Mao nga ilang ipakita, pinaagi sa ilang pamisti o ilang mga gamit. Aron sila mailhan nga mauna sila. Apan kita nga mga Kristiyanon, dili kita interesado sa mga display. Apan ang atong paninghaon, nga kita makabaton og maayong relasyon ngadto sa atong Dios. Kaysa nga kita makabaton og maayong relasyon ngadto sa atong Dios, makita sa mga katawan ng kausaban sa atong kinabuhi. Mao ni ang display sa balang espiritu nganhi kanato. Sa Mateo 6:19-21 na yun dihat, pagtigom kamog bahandi, dili sa inyong kaugalingon niyo ta, diin pagkakutkuton ka na sa taya, o pagkakawaton ka na, apan pagtipong kamo sa inyong kaugaling bahandi sa langit, nga wala na'y mga kawatan ni taya nga magautot ni ini. Kay diing gani ang inyong bahandi ato ang inyong kasing-kasing. So mga kaigsunan, ang Mateo 22:1-14 nagingon, nga ang hari nagtawag og pagkaon para sa kasal. O ang iyang pinili nga mga bisita, naanay, giandam nga mga lingkuranan, mga halandon nga mga tao. Pariabot na ang panahon sa tingkaon, ang tanang imbitar niya ang madag kong tao wala mo dool. Busy kayo, daga pa sumangil. Nayadtuon, naikimbuguhat, wala makadto. Bos sa mga kaigsunan, ang hari nagsugo sa mga sulugon. Wadto kamo sa dalan, pamirhan ng mga tao, dadadiri. Kay pagkanungod sa akong ganda mga pagkaon. Apataliwala sa kadaghan nga nang imbitar nga nang adto dito sa kananan, may usa. May usa nga nakita sa hari nga wala magformal og bisti mga kaigsunan. Kasal ko nang giadto. Walay formal nga bisti, tingali gidlay or whatever. Unya nagingon dinhi sa Mateo kapitulo 6, 11-12. Parang hari may adto kaniya dito sa maong dinapit. Ug nakita niya ang tao nga wala magabisti ug maayo para sa kasal. Kanang disinte ba nga pagbisti? Ug mingon siya higala. Nganong may anay man ka nga wala magbisti taron. Ang tao wala magkatingog. Busa mga kaigsunan, ang hari mingon siya mga sulugon, gapusan ni siya.
dada sa gawas. Itsa dito sa ngit-ngit. Igsoon, kining tawhana, gitawag sa hari, higala. Nagpasabot nga may ilang relasyon. Higala gud. Kaila sila. Pero kining tawhana nga nasayod, nga hari yang atuon, wala magbisti sa formal. Gituyo, yun nga wala magbisti, mga kaigsunan. Bos sa mga kaigsunan, ang gikinanglan nato, mao, ang bisti sa pagkamatarong. Dili display sa kalibutan mga signature ng mga sinina o paperting mahala mga kaigsunan. Parang ato igsoon mo, na ikasal nga umabot, so to speak, ang pagbalik sa atong Ginoo. Ang atong kinabuhi, puno sa bisti sa pagkamatarong mga kaigsunan. Bos sa mga kaigsunan, kini sa kanunay mo ay atong hinumduman nga sa Ginoo adunay bisti sa pagkamatarong giandam alang kanato, kini mayang gasa ngani kanato, nga kini magabisti kita diha nga sidla sa pagkamatarong diha sa atong kinabuhi. Ang pinareg 19:8, ang mga linuwas diha tagagbisti nga lino nga maputi. Para kini sa balaan nga mga katawhan. Sa Efeso 5:27, kini nga bisti nga lino walay mancha, walay kunot, walay gumos, mga kaigsunan. O gunya, sa Christ of Declaration, page 310 na ginoon, ang Diyos naghatag sa bisti sa kasal, sa matagusa nga mudawat kaniya, pinagis pagtuo nga siya mo'y personal niyang manluluwas. Mga kaigsunan, ang display sa kalibutan, literal nga bisti. Sinina, bakus, handbag, mga mahalon, rilo, mga mahalon. Para mga kaigsunan, doon na kita'y bisti nga gipaabot. Bisti sa pagkamatarong gihatag ng Isos. Kaya kini mo'y bisti nga atong isulog sa adlaw sa kasal, sa pagbalik sa atong Ginoo. Sa wala pa mahulog sa sala sa danugsiba, nagabisti lamang siya sa kanang pino nga kahayag. Dili makita og dayag, apan dunay kahayag nagtabon kanila. Apan nawala kini nga bisti sa diya ang nahulog ang tao sa pagpakasala. Apan ang Dios diya nagahatag og bisti sa pagtabon sa kahubo nadang niba mong panit sa mananap. Ang mananap nga gikuha panit nga namatay, nagatudlo nga magatabon sa atong kahubo tungod sa atong sala, mao ang dugo ni Hesus sa Kalbaryo sa krus. Ang kamatayan ni Hesus mo'y mutabon sa atong kahubo sa sala, tabunan kita sa iyang pagkamatarong. Siya na nagsiba, wala masayod ini nga sila nagabisti o nagagamit ni ini. Apan sa diya nga tangtang katong pino kahumo kayo nga kahayag ng tabong kanila. Nibati sila kaulaw. Nisulay sila pagtagik sa mga dahon nagtahig dahon sa igira. Aron itabon kanila. Apan ang Diyos dili musugot. Kay walay makapuli sa bisti nga nawala kang adan. Mahimayaong bisti. Ikson, sa atong kinabuhi ng kalibutan, dili kita makabisti sa atong kaugalingon nga pagtabon sa sala. Kaya ka mo'y mga dahon sa igira nga gitabon sa atong mga sala. Nagprayal si Ellen G. White, hapang ko kita mulingkod sa tubangan sa Diyos. Tubangan sa mga manlunda, sa dakong kasal sa kordero sa Diyos sa iyang panihapon. Ang Diyos magadawat ka nato kung kita nagabisti sa bisti nga nagatabon ka nato, si Ginoong Hesus magatabon nga niya ka nato, busa kinahanglan, masubuot ta sa binuhatan nato sa atong mga sala. Muto kita ngadto kaniya, aron magkatindog kita nga matarong sa tubangan sa Dios. Kaya naman, kaya natay bisti nga gitabon sa pagkamatarong. Christ of Declarations, page 331.
Kay, mga kaigsunan, pagtubo sa espirituhanon nga kinabuhi. Kuhaw na to ang gisulat ni Hosea, matod pa niya. Sama sa usa ka mag-uuma nga nagtanom sa maayong nga mga similya. O kang gitanom maayo, ug unya nag-ani gikan sa gitanom sa maong mag-uuma. Kita usab mag-ani diha sa gugma. Iyang gidaro ang gahi nga yuta. Iyang giandam ug unya ang Dios nagpanalangin kaniya. Mao kinang panahon nga kita mo balik ngadto sa atong Ginoo. Kay siya magapanalangin sa mga butang sama sa ulan nga matagak ngadto sa yuta. Gahi ang atong kasing-kasing sama sa yuta sa daruhan. Apan ang balang espiritu daruhon kini mga kaigsunan. Aron tamnan sa similyas pagkamatarong. Mahinungdan nga kinahanglan. Mubalik nga kita sa pag-alagad sa atong Ginoo. Ang mag-uuma mo ay nagdaro, nagtanom, nag-ani, sa mga pagkaagi mga kaigsunan. Ang yuta nga hugaw sa atong kasing-kasing andamon sa balang espiritu. Iyang pagabubuan sa ulan sa balang espiritu mamahumok muturok ang similya sa atong kasing-kasing. Ang Diyos magatabang sa pag-andam sa atong kasing-kasing. Apan kinahanglan ang atong relasyon ngadto sa Diyos. Pilipos 2:12 paingon sa 13. Gikinahanglan kita moadto sa atong Diyos. Gunitan kita niya og maayo ug unya kita makapahulay sa kakapoy sa pagpas-an ning sala sa dautan nga atong pagkinabuhi sa kalibutan. Karon igsoon moadto ta. Sumadahon nato ang atong leksyon. Ang Diyos nga atong ginagaran mapinasayon og mapailubon. Ang mga Israelhanon nagpakita sa ilang pagkamakasala matag karunugon niya. Apostasya ilang gibuhat. Nagsimbag Diyos nga bulawan nga putaw, baka nga nati. Ang Diyos nagtugot, pinaagi sa mga libinhon, gipatay ang nagsimbag mga Diyos. Apaniabot ang kaluoy ni Moses. Mihangyo siya sa Diyos. Diyos, dili na nato ni sila pamatyon. Magampo ko alang kanila. Gihatag ang request mga kaigsunan. Grabing apostasya. Apan suspended ang punishment. Tungod kay ni hangyo si Moses mga kaigsunan. Sunod, kung sa kapapailubon ang Diyos. Sa kapungot o kasubo ni Moses nga nagsimbag Diyos ang iyang igsoon kauban sa mga tao. Sa bulawan nga natinga baka, iyang gilabay ang bato sa napulo kasugo. Hapan ang Diyos wala magsilot ni Moses. Tanaw ko sa kamapailubon ang Diyos. Moses pagsapsap og bato. Kaya ako ang magkulit ng busab. Ang Diyos nagpailob sa mga Israelhanon, nagpailob kang Moses, o kini nga Diyos, mapailobon ka nato, apan di nato hutdon ang iyang pagpailob. Ang ato lamang isugid ang atong masala, kay siya andam sa pagpasaylo ka nato paghindo sa atong pagkadautan. Kinahanglan aduna na kita'y paghinulsol, sa atong pagsugid sa sala, may paghinulsol, nga nasubog na gulta sa atong nabuhat batok sa atong Diyos. Sa pagsugid nga wala pagkasubo. Unya mga kaigsunan, walay pagkasubo sa iyang wala pagkamatinumanon sa Diyos. Wala igo ra formalidad ra kada mga kaigsunan. Apan ang malang espiritu magatabang ka nato. Nga kining naguba nga relasyon, ipasiguli kini sa malang espiritu. Aron ang maluluwas, mapabalik ang atong bag-ong relasyon ngadto kaniya. Ug unya, sa diya nga kita, gihinuan sa atong masala tungod kay ta naghinulsol, naguol,
gipasalo kita sa atong Dios. Itunol ni Ginoong Hesus ang bisti nga maputi nga lino sa iyang pagkamatarong sa atong kinabuhi. Ug ang Balang Espiritu may magaproteher ka nato nga kining bistis pagkamatarong nga gisulob nato mga kaigsunan. Dili kini mabulingan, di kini mamantsahan, di magumos sa kalibutan mga kaigsunan. Kalmo ato tas practical application. Atong hatagan og pagtagad ang duha ka pulong. Paghinulsol o pagbasol. Repentance and regret. Unsa may diferensya? Aritas repentance. Ang paghinulsol gikan sa Griego na metanuia. Nagpasabot nga kini gikan huwad sa kasing-kasing o gunahuna. Nga may kalabutas pagbati nga grabe ang pagbasol o nga kigsaad sa Dios nga siya mutalikod na sa sala o muadto na sa atong Ginoo. Mao kana ang paghinulsol. Sa basis Biblia ang paghinulsol mao nga kini mao espirituhanon nga kaayuhan nga kita na pagsiguli tungod sa atong sala na pasiguli na ta. Sama sa buhat 3:19 nga naging paghinulsol o bumalik kamo o ganyan mga sala pagapalaon. Mao na ang pulong repentance paghinulsol. May kausaban sa kinabuhi. Mubiya sa sala. Marita sa regret. Okay? Anyway, ari sa outcome. Ang resulta sa paghinulsol mo, muhatod kini sa kapasiruan sa atong sala. O mapasiguli kita ngadto sa atong Dios. O makabaton kitang kausaban, batasan, kinaiya, o unya malinya na kita sa kabubuton sa atong Dios. That is repentance. May kausaban sa atong kinabuhi. Marita sa kanang nagbasol ba? Regret. Kining regret igsono pagbasol. Emotional rana nga tubag. Nga iyang nakita nga ang sayop kayang nabuhat, iyang giani ang di maayo. Ang pagbasol igsoon, muhatod kini nga na-disappointed ka. Mahinungdan nga mauni nga niabot ka nimo nga di maayo. Apan ang pagbasol udili mo sangpot sa kausaban sa kaniya og batasan. No? Ingon pabitaw atong nagtuli sa plane nga di pasahero. Nakasakay gyud sa plane. Wala makuha ang iyang pistola. Oh, nagmalapuson gyud siya. Pero pag-abot niya sa Manila, nadako. Gi-interview siya. Yan sa Manila. Siya nagbaso lang yung para sipyat ang akong mga plano. Can you imagine that? Nagbasol kada sipyat iyang mga plano. Ang regret igsoon ang pagbasol, walay kausaban sa kinabuhi. Samtang ang paghinulsol, may kausaban sa kinabuhi. Mga Diyos, mga palahin ka na to, mga po kita mga kaigsunan. Salamat o Diyos nga ikaw mapailubon, mapinasailoon, mahigugmaon. Sa makadaghan kami nakasala bato kanimo. Hapan wala mawala ang among paglaom, kaimo kaming kipasaylo. Salamat sa Balang Espiritu nga tabang ka na mo sa pagpasiguli. Sa matag karon ug unya nga naputol ang relasyon nga na diha kanimo. Tipigan mo kami o Diyos. Makabaton kami sa paghinulsol, kasubo sa among nangabuhat. Ug unya mo resulta kini sa kausaban sa among batasan ang kinaya. Nga kining bistis pagkamatarong nga among gihatag kanamo. Uban sa tabang sa Balang Espiritu maampingan kini namo. Gikan sa mansa ug buling nining palibutana. Salamat o Diyos nga ikaw nagatubag sa among pag-ampo. Kining tanan among pagadawaton sa ngalan ni Ginoong Manluluwas. Amen. Kining inyong higala, si Pastor Wendell Munggaya Serrano, nga inyong igsoon usab, magkapadasig sa matago sa kaninyo sa pag-like, pag-share, labaw sa tanan,
sa pag-subscribe sa atong YouTube channel ng pangalan Wendell Mungaya Serrano ug ayaw kalimot sa pag-click sa notification bell hangtod sa sunod nga higayon magkita na usab kita.